International Eucharistic Congress sa 2016 motanyag sa kultura ug ligong pagtuo sa mga Sugboanon. Aniya si Maris Puyo alang sa dugang detalye. Among Asian countries, the Philippines was chosen because the Philippines is the biggest Catholic nation in Asia. But among Philippine cities, since Manila has already been a host to this Eucharistic Congress, I think now it is the turn of Cebu. Cebu being the cradle of Christianity in the Far East, it has a long history. Gawas sa ligong pagtuo sa mga Sugboanon, usa sa mga ipasigarbo sa Sugbo atol sa 51st International Eucharistic Congress mo ang kultura sa probinsya. Human sa 79 ka tuig, ang Pontifical Committee sa Vatican gipili balik ang Pilipinas nga moho sa kalihukan nga ipahigayon karong 2016 dinhi sa Sugbo, din mokabat sa 15,000 ka mga delegates ang gikatakdang mosalmot. Ang IEC usa ka panagtapok sa mga Katoliko alang sa pag-ambit sa pagtuo sa Ginoo. Tumong sa tema karong tuiga nga Christ in You, Our Hope of Glory, mo ang paghatag og paglaom sa katawhan. It is an opportunity to revitalize the faith of young people and to deepen most especially their faith in the Eucharist, and so that they can be educated and informed better in the faith. Lakip sa mga preparasyon sa Cebu Archdiocese ang IEC 2016 Pavilion nga kasamtangang gitukod karon sa Mabolo. Duna sab sila'y piso para sa misa ng Mundo Boxes nga gipangbutang sa mga simbahan sa tibuok Pilipinas aron makakuha og dugang pondo. Karong Setyembre sugda na ang online registration sa ilang website. Ang IEC 2016 sa ulugon gikan sa January 24 hangtod sa January 31. Opisyal kining buksan sa usa ka Santos nga misa sa Plaza Independencia ug sundan sa mga catechesis, workshops, penitential service ug bisita iglesia sa mga mosunod nga adlaw. Alang sa Sonser Pilipinas, Maris Puyo.